Gabi guys. Gabi din ninyo. Unsa na orasa? Alas 10:55. Then, karon pa ko nahuman og panghipos guys sa mga sinina at namilo ko sa taas. So, wala lang ko nag-video. Gadali ko pamilo. Then wala pa man ko giduka guys, magyaw-yaw sa tadiri guys. And then may gabi din ninyo, mga pita ninyo mag-init tag tubig mga pita ko. Gatas lang. Oh, gatas lang de mo pewa gito ka, mga pi kuno gatas lang. Para dukaon. Poster mo pa ipagkuman ako guys. So hawa na ang akong palibot guys. Managit daw ng akong bongbong o finishing. Magpintal tapuhon maling Ginoo. Init sa tagtubig. Pagkagamay sa iyan guys. Nani ngaon guys. Bisag pilibre kay kaon guys. Kaon. Di. Baldak baldak ng taangi. Baldak na si ako guys. Sagun sa kapobre guys. Tamo kaon geta. Hindi kita kaon. Nakikita na siya guys. Magatas lang geta. Unlim din. Mag-unlin ang mga bakanon. Parang sa bukog. Mga kabukugan ako guys. Maligon. Tangan ako kasukal gamay ko. Okay, marag din ko ganahan sa kuan. Iyang lamit.
kaon. Daray mo. Ah. Katas na ninyo guys. Shout out diha sa nang nagmata pa. Kinsa nagmata diha. Kamu diha dahil nagmata pa mo. Ikaw diha dahil diha sa babaw. Kabalo ko nga nagmata ka kay garils pa ka diha. Nga ni atong buhay day. Tulumanon sa panimalay. Tulumanon sa cellphone. Ang pag-reels. Laban lang tani guys. Kanas ata kaloyan. Naot nga makaloyan ang pobre. Kaya nakaloyan mo ang mga daan ng kortahan. Kita pa baka di ay. Shout out ng nasa gawas. JJ Mago Kubilin. Tanan-tanan di Astulido. Shout out niyo diha. Usa Orhelio. Rejak. Usi mong kaluha. Usi mong tam. Usi mong tibok pamilya diha. Ang gabiin ninyo. Kay galusaw pang akong mata. Wala pa duka. Terus kadaghang lihokon guys. Wala lagi. Pero pag maghinda, lusaw ang mata. Good night day ninyo ay. Ako pa ning pabugnaon akong gatas. Okay, bye.